Kay nanggi ka naman ta sa Negros Oriental? Pwes, for today's Laag Tabay, mulabang kita sa Pikas Isla sa Siquijor. Laag Tabay goes to the island of Var. Tara, uban ni Kuninyo og atong laagon ang Siquijor Boulevard. Lamian nga pagkaon og relaxing place inyong gipangita, tawgan na inyong mga friends and loved ones kayong Boulevard sa Siquijor nagpaabot na kaninyo. Ma'am, barbecue ta ma'am! Lami kayo! Ug kung good food lang ang hisgutan, ani ay lami nga barbecue dinhi nga gibaligya sa mga maaya nga mga tendero og tendera. Suwayi og tilawa ang ilang barbecue, magpangita ka sa taste nga dili nimo makalimtan. Og take note, ang balbacoa pagkahumo ka. Pero hinay-hinay lang mga inday ug dudong, kolis ka na, gamay lang. Mao kini ang mga pagkaong Bisaya nga dili nimo makalimtan. Dali na kamo sa barbecuehan. Lamig na, barato pa. Bitaw uy, aside sa ilang barbecue, ang Siquijor Boulevard mahimo usab inyong chilling and relaxing place sa imong ka-situationship. May na lang ba magka-moment mo dito? Bitaw, pwede po ninyo dalon ang inyong family o barkada aron magtambay mo dinhi. Ang open hours sa Boulevard is everyday and then we started at 4 o'clock in the afternoon. Then mag-end siya sa pagkakaroon nga panahon, medyo niluwag-luwag na. Utog May 11. Mauna, kung chilling night experience and matching delicious food ang inyong bet, ayaw gyud sipyata ang pagbisita dinhi. Busa, i-message na dayon sila and bring your family, friends, and significant other. Para mabusog, malingaw, o mag-picture-picture diri lang sa Siquijor Boulevard. #nindot diba? The Siquijor Boulevard or the Siquijor Boulevard, please try to come and see for your enjoyment and your for leisure, especially when you'll be time in the afternoon or in the evening. I hope everyone enjoys the coming to the Boulevard. Others who had come keeps on coming back for their enjoyment and their leisure. Try to see and be part of our guests. Happy og satisfied ra ba mo sa atong laag karon? Ayon na pagdugay og laagan na ninyo ang probinsya sa Siquijor. Og tara, uban ni na pod mi sa mong sunod nga laag og atong i-explore ang lungsod sa Alegria, Cebu.